Sa ngalan sa mahan, sa anak, sa Espiritu Santo, amin. Among lahat ng mahan, salamat kami kanimo sa imong laing adlawong ihatag sa kinabuhi. Salamat sa imong mga grasya panalangin sa pagkaong tubig, ilimnon, umayong panglawas. Salamat sa mga anak, mga apo, mga igalag, mga kaubanans community. Amo kiningi pangayo ang imong lambdag sa Espiritu Santo. Uban sa Espiritu Santo Diyos nga usa ang tud sa kalturan. Amen. Sa ngalan sa mahan, sa anak, sa Espiritu Santo. Amen. May buntag mga kaigsunan ko, Dani Kristo. May buntag Brad Carlo. May buntag sa imong pagtanaw. Nining atong live. Salamat sa imong pagsunod nato. Salamat sad sa atong bago pang nag-open sa atong YouTube, Holy Four. Ayong buntag sa tanan. Salamat po ta sa Diyos nga napatay tagaan pataglaing higayon sa itong kinabuhi. Nga po salamat sa ta sa tuyuan sa itong Santo Papa. Kanunay nagampo sa kalinaw sa kalibutan. Ang kini ang atong subispo Sugbo. Salamat ta nila leader sa simbahan. Bina sa itong advisor Brad Socrates Fernandez. So mayong buntag ka na itong tanan. Kini atong hisgutan karon mga pangutan na kini kabahin sa atong pagtuong Katoliko o mga gimbuaton. So unas tanan, magampo ta sa Lunes sumad karon nga mo ng eleksyon. So ang CCR mabulo o ang Sinchu Community kinahanglan ta nga moapil ta sa vigil sa alas 12 sa udto sa Lunes hangtod sa alas 3 sa hapon. So yawag tangtanan sa ato ang CCR Coordinator Terteri Gornes o sa itong mga kaubanan sa Sinchud Community mag-vigil tag-appel balik tulo ka oras alas 12 nga to sa alas 3 niya dayon Santos nga Misa tungod na niya itong eleksyon nga maabot o sa eleksyon yun mismo kay di takasabot sa lihok ron sa kalibutan ba so muna na kinanglan tao pagampo so muna akong hisgutan din he ang Juan, medyo lintungan ay nini itong paghisgot karon mga igsoon. Unsa may kahulugan sa pulong contrition kung paghinulsol unsa man ang mga gikinahanglan sa matuod nga paghinulsol sa sala. So muna itong gihisgotan ng mga igsoon kay kinigong politika usahay mag pina nilabhan na yung magigilong mga istorya, no? Nya, usar mong ta ka naso, usar ka pamilya, bitaw ta. So, manang usahay makasubo, palatungo na to, mga iksoon. So, din he, ang pulong contrition kung paghinulsol, gikan sa pinulungang linatin na contrition ang pag pulpog sa magahing butang sama sa bato ang sala sa makadaghan maoy pag patigbabaw sa kinabuhi sa atong karbo sa atong pag o pag iuyon sa ato ang mga kibuhaton alang sa Ginoo, no? So muna itong maiskutan nga para nga mo hatag nato kayuhan sa tua nya ang kanabang atong pagpahiuyon sa atong gusto o pagpulpog niini pinagi sa kasubo sa atong nabuhat nga kadautan nga mao'y usa ka contrition kung paghinulsol. Ang matuod nga paghinulsol naga langkob niini. Una ang pagila sa kadautan nga atong nahimo. Ikaduha mao ang kaligot-got nato sa atong sala. Ikatulo, ang pagbiya sa atong nahimo.
ikaduha ang kalig kana ang sala nagbuhat nagmayo. Ang Biblia naghisgot niining matanga sa paghinulsol. Ang mga halad sa Dios mao ang espiritu nga mahinulsolon. Ang usa ka naka dungog o nagagdugmok o hinulsolong kasing-kasing o Dios dili nimo tamayon. Na nasa Salmo kini ang 51:17 niya PBS Bible. Kana bang sa mga PBS ang Biblia nga PBS usa na sa mga giiskuta ni anak kay namatay amayong balita naputay King James version uban pa nga uban walay sala bisan unsa nga daghan nga mangilad nga dili mapasaylo sa Dios kun ang maong pag makasasala maghinulsol mga igsoon. So mo ka na nga karong panahon na tungod aning atong maabot nga bisan ako magkulbaan mo ko aning eleksyon na karon kulbaan ko nga wan ba kaning unsay mahitabo. So mo na kinahanglan tag pagampo sa so, atong suportahan ng atong simbahan niningi tunol na to nga pagampo no niya paglinis kamo biyae ang inyong daukang mga buhat o sa hamtong o sa humo sa tumong nga pagbuhat sa dautan pagtuon sa pagbuhat ug maayo pangita sa katarong umarika mo ug unsa usahon ta ug paghusay ang inyong atong nag-ingon ang Ginoo bisan sa inyong mga sala maputi o oh, mapula sila papution ko sa nibi o sa tunog Isaias 1:16-18 mga kaigsoonan ang mga butang moralista nag-ingon nga ang tinuod nga mga paghinulsol magalangkob niining tulo ka kondisyon. So ato iskutan ning tulo ka kondisyon no. Number 1 kana gitawag og interior kun paghinulsol gikan sa gayod sa kasing-kasing dili sa makita sa gawas labang gisiya ang inyong kasing-kasing dili sa inyong sapot o pamalik kamos Ginoo nga inyong Dios kay siya puno sa grasya o kaluoy. Joel 2:12 mga kaigsunan. So naagi biblical basis ba ang atong giiskutan mga kaigsunan nga gitawag na to og contrition. Ikaduha mga igsuon, tawag na siya supernatural kanang supernatural kung paghinulsol ang sama na kung Diyos nun ang katuyuan sama sa tao nagpasol sa iyang sala tungod sa kahadlok nga tungod sa sala mahilayo sila sa langit nun niyang amahan ug ang Dios dili kay masubo lang sa sala tungod sa kalisang nga mawad-an sa dungog o sa kahadlok sa silot. Si San Agustin miingon
sa atong pagpakasala kita gayud ang mitalikod sa Dios pinagi sa mangilad nga kabubuton. Apan ang atong pagbalik sa Dios dili kini nato mahimo sa atong kaugalingon. Nagkinahanglan kita sa iyang panabang ug dili mao ang iyang mayong kabubuton. Ang Ginoo naghisgot usab niini. Walay tao nga makahimo pagduol kanako gawas kun gan gidani sa iyang siyang daan sa akong amahan. San Juan 6:44 mga kaigsoonan. Ikatulo, makailapon nga pagbasol. Sa ato pa ang tanan nga mga sala ang akong gi hinulsulan dili kay ang pila lamang niini. Ang pasaylos Ginoo igahatag lamang sa tao nga mobiya sa tanan dili na pila lang kasala kun dili ang dautan mo talikod sa tanan niyang kadautan o magatuman na sa kasuguan siya mabuhi. Ezekiel 18:21 maigsoon. Ikaupat, pagtapat o pagbag-o sa dili na pagpakasala. Pag-usab sa umaabot nga panahon sa diha nga ang dautang tao mubiya sa iyang pagkadautan magabuhat na sa pagkamatarong. Unya sila magaluwas sa iyang kalag. So mao kanay di pasabot mga kaigsuna no nga ya sa tong pagbiya sa mga kasalapasan mga kasalanan ang Dios mahatag po nato og pasaylo. So mo na itong mabasa sa Ezekiel 18:27 na ang mga daotan maghinulsol mabalik sa Dios kini sila pasayloon o magantihan po sa Dios, no? Padayon ta nini atong konklusyon kung kini but so muna usa sa atong isgutan no nga angay na to nga mapalandong labi niya na ning umaabot na to nga eleksyon mga kaigsunan. Kinahanglan ta magampo sa atong umaabot na piniliay kay murag lisod man sabton rong piniliyan na mura man og mangingig og kuyawan ko nini pero mao lagi ka sung so, naay Dios kay siya may nagpili aning mga gobyerno siya may gahom ani pagdumala mangangiyo ta nga tagaan ta og kalinaw no atong nasod tagaan og kalinaw tagaan po tag hustisya ug unya makaangayon. So mao na ang atong yampo sa maabot piniliay karong Lunes sumad karon sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo amen. Among Diyos, langitong amahan, salamat sa Ginoo sa imong mensahe karon. Pasaylo ame sa among mga kahuyangan, mga kalapasan, nabuhat kani, bato kanimo, o sa mga sala na di namo makita pan supak sa imong kabubuton. Manangin ni Ginoo, padayon ang imong mga alagad sa simbahan, labi na among Santo Papa, ang among obispo, ang tanang kaparian, kami mga laiko, atagi mi Ginoo og dugang pailo. Kining tanan namahan mo kining pangayo sa imong grasya nga mabatunan namo kanay kanunay. Sa ngalan sa mahan, sana sa Santo amen. So ayo kalimot pag-subscribe sa atong Holy Four YouTube channel. Manlangin nato ang Dios amahan. O santo na po sa sunod pohon natong panagkita.